tibiyag. Ket ita, adtoy ti pakasaritaan anaadaw iti pagsasao akunana. Di ka makibiyang itibiyag ti karubam, tapno di kanto mabainan. Tampok ditoy programa tayo. Kas talatibiyag. Mami, asino tinangan iti fried chicken ngayon ref ko? Balunok kumaday JJ school. Ne, jak ka mo ah. Sika, JR. Mahilig ka mangan iti saan mo ako kwa. Agtal na ka man. Apay asyak man ang tipabasulam. Awan nga minan jay balunok kumay jay school. Apay manan aya. Anya manan, ti pagapapaan nyo. Jay fried chicken ka no di taref. Anya? Fried chicken? Siguro. Ni daddy tinang sida. Mabisinak gayam di sindakaw. Ay unay kamutan. Apay basta si daang mutlatan. Damagam pa'y ano asino ti akin kukwa. Lakayan ka nga awan manak-nakam na. Ayun nan nga jay sa nga gasot dito pitakak. Bakit? Tindak ang trabaho. Aguray ka man. Mapana ko na ata ni Aldawin. Aguray ka kunak. Ne. Apay kapkapan nak. Mapugpukaw jay sa nga gasot ko dita pitaka. Igatang ko day jay iti sabon na paglaba. Ay, di nakikyan Inalam jay sa nga gasot ko anya. Irwar mo. Paglaba itakad ka sa pulak ti sabon. Anay ko, apay nga kadal ka. Ha? Marwam kan nga agala iti saan mo ako kwa. Ayan jay kwarta. Paggasolinak lang. Anya? Awan paggasolinam? Naibus nga ron ti gasolina di motor ko. Kahit nangipanam jay allowance mo. Naibus Kano sa nga ribo jay intad ko nga allowance mo. Naibuso na daga. Minakon. Na, hoy! Jay sa nga gasot kaw! Isublime! Jay kwartak! Isublime! Ay na. Nagapa kayon sa manan kanila kay Mau. Ay na, kasano ajak apaan? Kat intaray naman ng jay kakaiso na kwartak. Binarsak mo pa yan iti walis. Hay! Marmarwam gaya man. Ay na. Kanayon kayon samutan nga agap-apa. Ne, kasano nga mo? Si kamay. Kat no agkakaruba tayo. Mangmangagmaw? Makitkitak pa'y Siyak pa'y ti kunam. CCTV ko naman. Nakalaba ka din, Tinay. Bay, ampay lang day talaba-laba, tata. Umayak pa'y lang makichismis dito kantinam. Ay, awan pa'y matdagiti babay at chisbusa. Tamadamada pa'y lang aglinlinis kan aglablabay day babalay da. Imay ka ding gimatang iti sabon, jek arubak animilda. Ay, saan pa'y mait? Kat no aga-apa da nga agkakabalay. Aya. Aga-apa da giti anak da. Kan uray iso da nga agasawa. Kanayon da mga agapa. Jak gamin makitkita kay. Kat no pasaray barsakan ni Milda nila kay na. Ay, saus. Daytan ti maday. Kasi tay, nakita ka binarsak ni Milda nila kay na itiwalays. Imbag ko ta saan anatamaan nila kay na, ta nagpartak a nagpataray iti motor. Nalaing nga ron nga aglisi nila kay na. Una, kanayon abarsakan ni Milda, di ka marwaman. Awan lang arudan, Sir Beng! At napilaganas mo ang makitex iti baba! Ay! Agtal na ka man! Bumanarsak ka iti pinggan! Baibos ti pinggan! Sana ka madanagan! Ta puro plastikan dagitoy! Ay! Sus! Aglisi ka lito! Narigat ti maparsak iti pinggan kan malukong! Anya ti mapaspasamak ditoy. Damagang pa'y laang mat. Ako, Kanayon damat nga agap-apa. sumardeng ka na bumanarsak. Bakit? Apay kumapagsardangan naknay! Barsa kang kaaging gatkay! Ay! Ipatamda kita! Ipatam! JR, panawan taidan. Bayan taidang agapa.
narigat na may raman ta. Uy, panawan tayo dan. Ha! Ibarsak ko kan ka da ito rice cooker. Ay, bay anak, pailaan day ta. Ay, sus. Di mo ibarsak, nay. Ha? Ay, nangag mo day chay, tata. Kasla damot na buaw. Di tamot balay da Milda. Ay, Wine. Hadya nga tati mapaspasamak. Inaman kitaan. Ay, agsubli ka dagos Ta istorya, ano niya tinapasamak. Sige, tata. Ay, anyan. Nabuong jay tawa mi. Apay ngamin, aya. Anya tinapasamak. Agasam day tapan nakabuong titawa yaw. Baso na, buo a rice cooker di imbarsak na kanyak. Ala, imbag, tawan in na po'y na. Ada sayang di tape. Si kanto mga meng. Nay, taagungag ka manan. Dagayam chicks mo. Ha? Adda chicks mo, paray. Ay, jak amo kang kuha na. Ay, ada katitiks na. Nabasak ijay cellphone na. Oho. Ay, saus. Asino ti chicks na nga, Marimelda? Nasakit tinakam kumaray. Umay ka man dito'y salbag ka. Ay, anay ko din napungutan, anay. Pakalbuksan. Ay, agsardan kayo! Anay ko. Ay, karuba! Umay kayo tumulong nga ganawa! Basta! Ay na, kasta tinapasamak, tata. Anya tinapasamak. Puro katawa mat tinangag ka. Awan mat inistoryam. Ay, jak pa'y na istorya, aya. Awan, nagkatkatawa ka laang. Ay, aya. Sige, tarugyak nga istoryaan, tata. No apay abinarsak ni Milda nila kay na. Ay, uray la na pinungot-pungot, tata, gumatangak man ni Tibagas. Ay, tinay. Mabit lang tanay at danian. Ay, wunan niya. Ay, mangag ng tukit din nga istorya at ti inakan amana. Ituloy mo to ti agistorya intun madamdama. Basang, manu akilo abagas ti gatangam. Siyak man matiag buya. Si kamot la kanayo na. Buyaak nga ro jay tuloy jay drama. Mudtoy ta remote. Di mo ilamang. Ay, di mo maala kanya. Natatayin silsil na talagan. Itad mo kanyak tan mangrugin di basketball. Ipilit mo nga na. Anay ko. Kaslamat tan kagat ya. So ti panang kagat mo kanyak. Anay ko. Agapapa kayo manan. Tap na mo yo. Itis-tismis na kayon. Di takaruba. Anya? Agtala ka man ngamin. Nangig mo da jay. Ichis-chismis da tayon di takaruba. Ay, Di kaaruba tayo ani Auntie Tinay. Tila is istoryaan na. Kababain tayon kadagiti karuba. Ibagam ka ni mamim dayta. apay asyak laang ay. Kuno sika? Sika ababaero. Sadot kan sakit ti ulo ti rason. No apay nga dalata pa nag-aapa dito a pamilya. Isukat ajak latag tagtagarin. Tani, kababain ka dagiti kaaruba. At yan ti bagas a kinatang kong. Ingkay luto. Siyak. Apay anak laat nga. Siyempre, sika ti ado ti basol na. Na. Iso arumbang laang asika ti aglutaw. Nalpas kayon anangan? Pinanawan nyo latan dagito'y nanganan nyo? Di yu pa'y kinalungkaw? Ay! Ayan nyo! Kabalay kaw! Ayag wala akmanin dito no kastoy lang! Puro kayo sadot! Puro kayo cellphone! Puro kayo TV! No agpagatang kayo! Nakalalis ko kayo! Ngam no trabaho dito balay! Nagsasadot kayo! Apay ta, umanungat ka manan aya. Kasano ajak agungat? Siyak manan ti patudunan nyo nga ginaw! Kasi mo nagluto. Karumbang lang nga! Tasya mata kanayon ti agub-obra dito balay! An! Umay ka man! Isardeng mo pala ta pa nagsil-cellphone mo. Ha! An! Dayta pa'y ti may sa a problema no apay asimadot aminan ti kabalay kaw! Apay manan aya. Apay manan? Apay, imbaum kan? Ingka ginaw. Di ka reklamo na eh. Ni JR ngay.
Ah? Anya ti aramidan na. Ay, may samot na ita. Imalaki ni dadem. Agtal na ka mamait. Bayan, tasyak ti mga baon. Jar! Jar! Apay! May ka dito, oy. Maayabam ayada ita. Kano imalakan ka. Nagriga lang aruden ang maayaban sa dupay. Umayan! Darasam! Imalakan ka anabuntog, tigaraw na. Ah? Apay, daddy! Ni manang mumut ti aginaw. Si kamat ti agwales ken aglinis dito kusina, ah? Ha? Nukayat na ah. Awan ti baro a sapatos mo, no di ka tumulong dito'y balay. Daddy, siyak ngay mat. Hindi pa lang agpagpagatangak iti pantalon ko. Nalawag ti kinunak. Awan ti maigatangan no saan at tumulong dito'y balay. Ayan nandiyo'y walis. Sige, aginawak mat ngarudan. Ah, Sige. Amin dagiti naglutuan a kaldero. Inawam. Kat si kamat JR. Jak kayat anawara da iti kusina, ha? Sige. bakit? Umay ka. Papananta. Basta umay ka nga rod. Ay, di na kuyudan! Papanantaya! Tugaw taman dito'y roar bakit? Jak pa'y gayam nawalisan to'y arubayan. Nagaduman ng tinatinag abulbulong. Bayam ka di pala dito agwalis-walis. Nene. Aping inigamam to'y ima. Kaya lumabas madamdaman ni kumarim at chismusa. Ni Tinay? Wen. Agkita manen iti maistorya na kadagiti karuba. Istorya anak manan ah. Isungarod nga holding hands ta. Tapno makita na di tagap apa. Kaya wanton ti istoryaan na. Mabainak pa'y kit din arumor dito'y ba? Nene. Oh, kita. Aday ta ni Tinay. Ay, arakupin na ko na. Anya, ay, di ka lang mabay. Sige, kiting. Pagbainam ko ba? Ah, Sige. Anya manin ti umay mo istoryain, nagapa man ang dagiti karubam. Anya manin nga iti imbarsak ni Milda kinilakay na. Sige, agistoryakan. Ay, kwatata. Saan damot anagapa? Nalabsak mo't ida nga agin innarakop di tarwar ti balayda. Ay kasta. Wan, nagkiss da pa'y Nay, sweet da nga ruday. Urayek nga rod nga addamanen manabto og ija balayda. Angam, awan mo tan. Nakadlaw da siguro Mayat ko maano agap padalata. Tapno adda umay ko istoryaan. Kat, siyak manen tibida. No agistorya kiti maipapan itibiyag na Milda akarobak. Apay anak ko namday ta. Kat no siyak tidenggan dagiti padak at chismusa. Angam, anya ngayon ti istoryaak. Numayat metan ti panaglinangan da nga agasawa. Ay natinay, isardeng maun ti agchis-chismays. Di ka makibiyang itibiyag ti karubam, tapno di kanto mabainan. Tikit di aramidam, agawid kan, taing kamit agtrabaho ijay balayaw. oh, Maritinay. Agtantan na o kamot di tatawa yaw. Ay, wan, Marimilda. Mas daawak tanakalukat mo't amin atawayaw. Sigud mo't anakarikap. Un amare, tamabainak. Ngamin, kanayon kami idi nga agapakin nila kay ko. Ita nga ay. Ay na, saanin mare? Makita mo't anag-sweet kami akanayon. Apay mare, saanan a babaero nila kay mo? Nagbiit mo to na nagbalbalew. Ay na mare, awan babae na. Suspet sakla ang dayjay idi. Ay, kasjay. Iso nga awanan ti maistorya dagiti chismosa. Ay, sige, maray. Tain nakaglaba. Panawan ka pa ya. Sige maray. Ay, nasilyan ti chismosa. Nasayaat mo. Iti kasta, saanin nga agchis-chismis. Ay, kastala ti biyag, Melda. Adu at talaga dagiti tao aman nakibiyang iti biyag ti akin biyag.
Titan gagayem, tinaggibusan, ti pakasaritaan tayo ita. Anaadaw iti pagsasao, ako nana. Di ka makibiyang itibiyag ti kaarubam, tapno di kanto mabainan. Tampok dito'y programa tayo. Kastala tibiyag! Insurat para iti radyo ni Elena Nudo. Ken itimat direksyon ni Teresa Calay. Musika ken computer recording technician Dante Martinez. May sapay asagot kada kayo. TMPBC Drama Production Center. Iti DZWT 540 Kenda ito'y ngestasyon. Kastala tibiyag! Agyaman kami, itiin kay Panang Tarabay.